asa na katos duna ka. Ayun. Diri may mag-abot. Wala ra ba ko'y dalag sa ipo na atay na ni ron. Sa oras na ni, ito na. Stindan gini siya gini. Bantay rin ito na ako rin. Kailangan na rin gini. Bukan gini ako tumayo. Kita na ko siya. Mingaw na kayo kung 20 types D ko ron. Puntang pa kayo mo. Ay, hi Park! Hala, uy! Gwapo naman ginani ako kuya mo. Sus! Ganihar ka yun lang ka? O tawon, ganihar ko pinaabot ni mo diri. Anong dugay man kay ka? Nga init na kay ko. Init na kay ko. Dami na kayo. Sige na kay mingaw na kay ko nimo. Ay, ano sa ba nilang ba? Ay, nasa man ko ni mo dadong lang ba? Ano mag-ipos to? Ay, kasakit! Sorry na kayo lang na kay. Ay! Na-outbalance ko, na-outbalance ko. Sakit lang ba? Ay! Sorry na kayo. Ay! Na kayo mag-dip-dip. Ay, sus, gimino na dyan ko kayo nila lang. Ay, gimino na dyan ko kayo hindi maganahan ko sa'yo pa kaayo lang ka. No, kay Valentine's Day. Bro. Matigil lang ba? Abi niyo lang ba? Bugay ra jud kaayo ko naman boy nga. Makauban jud ti ka lang ba? Bisag ako naman dugay na kay ko nang andoy nga makauban di ka ay pero ko problema. Ano, isa ko na to ni kay imong mama biya dili ni ganahan sa ako. Bisus gusto biya sa mga kay. Ayaw jud na gunahuna alangga kay di gid na makabuot ng atong mama unsay atong buhaton. Sa may plano na to ano kinabuhi ito nga. Siguro ka inani? Kuan na lang Siguro tag-abot-abot niya. Dahil kita akong mga tao. ay sa unsa biya ka? Ay nagunahuna aoy nga kanang dagay makita nga mga tao. Ang importante nga ma-enjoy ta. Ikaw ba? Asa man ka? Ako kinapulutan mo ba? Ano na? Nagkaitik ka. Unsa may mong gibigahan ako? Ikaw na may akong lalaki. Lahi. Tanaw niyo ba kayo? One day. Unsa di ay? Nadako mi kana kung tuti awa ko. Eh? Sa Ano ang ato na ani? ano mati ay unsa di mong gihika? Yan ang gawin mo. Ay, dudan. Ano imo magkudahan lang? Unsa yun? Ayaw lang gawin kay Magneta na ko na. Full face ba? upaw baya ko. Sa tao ka eh. Ay, ayaw lang tangtanga lang ka. Ay, Lucky ka? Bayot ka? di taong ko ba yun? Kaya ay Imo na pagkilala. ilan di ay. Ayaw di pagkilala lang ka. Wa kay lami. Ayaw.